Video. 350 na sunrise ng mga bayan. Andahan yung gibuhat pero kasabot. Thank you kayo sa inyong pagtanaw. Anyway, it's very cold. Philippians 4:6-7 says, "Do not be anxious about anything, but in every situation, by prayer and petition, with thanksgiving, present your requests to God. And the peace of God, which transcends all understanding, will guard your hearts and your minds in Christ Jesus." Good morning mga bay, mga inday. May buntag, may bugnaw nga nag-uwan nga buntag. Ting bugnawa. So mga bayas sa tapaingon na tuta sa Liloan. Natutungod tuon ng fish market dito. Katong trending nga fish market, no? Kaya magpalit ang isda niya. Suroy na lang po. So basically, I think you understand already mga it's our first time gyud nga makagawas og layo. To be honest, it's our first time. Arita agi diri sa tong usual agianan kay murag naanad sa to diri safe pod for us. Dili kayo delikado. Basically, it's our first time diri mag-agi. Have a guess why makalakaw na taglayo. Finally, no? Finally, nagyod after what? 3 months og paabot. Himuan na yun ako og video ang about sa LTO-OR og CR issues aning dealerships nga may lang sa saad-saad or papirmahon pa kag waiver ganis uban. Grabe bugnawa sa panahon. Uy, my goodness. Grabe, I just hope no igabot na itong Liloan or Lasyon dapit na kayo bugnaw kay wala kayo mag-uwan. I really thought nga ganihawa pa ko mo biyahe na pamisa ka balay. Nag-think me ni wife na di na lang ta kay mo hamog-hamog niya. Uwan gyud dili kay hamog lang, uwan gyud siya taligsik gamay. Ningon man pa ning usa nga basin di igabot ngadto dili na uwan or usually man good pila na kadlaw uwan lagi pero after a while mo bukkan ramsad ikadlawan mo hayag. Basi na lang po. Hopefully no atong ako kita na i-pray na makayag lang. Kay sus kapuya magdahin ng uwan na dami ng extra t-shirt and so on. And I was thinking pod nga if surtikon pakaligo na lang po dagat. Ako ligog dagat kay dugay na ko kaligog dagat. I was thinking mao na akong buhaton. Pero to be answered ba? Nahuna-huna ba po ko like binas ng inani nga sitwasyon. I was really thinking mas maayo gid ito TCS ang atong gikuha nga version. TCS og EBS. Okay kaniya to combi break raman ni. It puts confidence pod ba if naka EBS ka and TCS kay pero no, it doesn't give you the right na magpalusuba sa karsada but you know what I mean. Nang mga inanabutang but still way safer kung sound taman. Mura may gialaw sa tong budget. May magdaghang kitag sapi. Kaya tagwa tayo mga bayranan. Okay, di ba? Abay mga hinday. Gusta man day mo diha. Kaputagon sa inyo magpaghigop-higop og kape. Good morning, good afternoon and good evening ninyong tanan diha. Asa mo na himutang sa kalibutan nga kasabot og Bisaya or maski kuan mo nagtawagan na captions baka ni tawagan na sa YouTube o para na parehas anime ba na inyong gibuhat pero kasabot. Thank you kayo sa inyong pagtanaw. Anyway, it's very cold. I don't know, it's about 24 degrees Celsius or 23 or less. Kanig yung Cebu basta February o January kang bugnawa gyud. Ako last ko nabantayan ba ko ganahan ning side mirror niya ng motor ay for some reason ko an kaysanan magsigkawa di kay ko kakita ug asa na ako makontra kaya ani masiguglik malili ko sa side mirror ug layo gani di ko kita atong isuon be nya ang ako sang suga ma-receipt I can barely see a thing preana mo pay pagbuto sa pananaw niya kon so technique ani gyud hinay ra jud ta chill ride lang gyud
Huwag kuan-kuan kaya dangog ra magay isang karsada si bako palayo na muli para batas sa mga anak. Mayroon hindi tadotlan. Chill ride lang, wala Superman preya na sa pakilakis, maisip mo, master. Maski pag master na kay ka, no? That's just responsible sa mga ubang tao pang nagsinagdagan sa pasada. I'm thinking gani akong pag-video, responsible man gani. Siyempre, although dili ako ang na-video, ako na clarify. It's my wife. Yung kamot yung tao na adis mo tubangan, gibugnaw ng tao ni siya. Kaya perting bugnawa sa panahon. Ay, nako. Ayag sa tao nun, dangin tao ng uwan, maluoy ka Lord. So, wato na una, hindi ba kanila yung abuha? From asa na? Ang sana ay kuhan sa linuan. Sige lang, mag-vertic lang sir. Hinay namin din eh. Kaya di gid ko makita ang mga libaong. Tias akong suga, oy. May patuyaha oh. Hayag-hayag pa. So I have to like dilat my eyes. Maging nangapi ko. Ako mangapi, matay, waduka, magliso, tani. Ay mga bay. Ateneo di Cebu. Ay, nasong kilid. Nagyaan na to. Puhon, makapalit ang gwapo nga. Kung tarong na gid nga pang vlog na camera, dili na ito cellphone. Itong gamit. Although, nga ito cellphone, di ba sa pinakong bat. Wala pa magus budget. Pahingo na kuha ng mga bata. Man ang klase. Kaya kay bayranan. So, di pa madaas budget. My God, di pa kita madaas budget. Puhon, makapalit ang vlogging camera. Hopefully, no? Makakuanta. Makatarong na gid ang atong wife kung di siya mahasol sa atong kabuang. Bay, mga inday. Tanam mo nung ano, sa iyo makikanigikan, perte, makambungawa, perte man sang uwana. Uy, ni kusog mang uwan din, no? Muswa naman yung ay. Kung mangutana mo, nganong sa iyo kami nanggikan, nga perte man kang bugnawa, perte uwana. Ug ni kusog yun siya diri ay, way batasan, grabe ha. Ay sa murag, kusog-kusog na gid siya. So ning dahos o ning sa iyo migikan kay tungod sa sayo man sila, no? Sayo man kay nga market magsugod gud alas 5 sa kadlawon abli na sila. Unya hala oy wa ko'y makitaan sa kong helmet. Ato lang yan na para mas mahalag ni basa ta basta safe lang. So sayo kay tanan sila mga abli alas 5 magsugod alas 5:30 baka na. So dili ko sure ha sa oras pero somewhere around that time. Unya I was thinking na magsakyanan na lang. Ato. Nahuna sa ko parking, first and foremost parking niya. Secondly, pang-vlog na lang sad. Parang motor vlog sad ko. Okay, wala dugay-dugay na sabi ta walay content na nagdagan. Oh, nang hunong sa ta mga bay. Gibugnaw kaysa nang grabe. Pahuwa sa ta, pabugnaw sa tas lawas. Pabugnaw painit eh. Na-reset. Nga, pusok sa kindagan dire oh. Na may dire sa may Liloan Lasyon nga road. Ano, makita ninyo no. Liloan Lasyon nga karsada nga kanang ganing highway sa likod. Sa ginganan ni dire. Kanilaging sweetos tas karsada pero sa pangandi kita sweeto. Pero meron yung nituman ko sa gingos kong asawa nga mag so loob og jogging pants kay Bugnaw which is pero Bugnaw gid siya. So totoo lang bugi ka na sa tagbalik. Pero I think ato na ko mag-video mga bay sa kuan. Ato na dapit sa may sud na gid skina kay murag dire kusog-kusog ang dagas mga sakyanan dire. Sige, kita-kita tanin yung ato. Ocean's parking. Nasa gid sila ka parking dire. Tagbalay na yung parkingan mga bay. So, Ocean's parking. At least covered. Kubaw kayo malikot? At least, diba? Okay na ka? Nagbalay kita mong parkingan. Pero at least, diba makwarta sila? Pangurtan ng puta ka dito. I think there is dire. Left turn lang. Okay, subayon lang na to. Thank you.
Okay, tara. So asa kita mangagi gid dito sa mga parking lot nila. Parking lot ay mga banghag ra kay kung magbaktas. Pero okay. So di na siya pwede diri sa maselan. Pero kung nangita ka baratong isda bay. Rato, isda niya. Lahi sad ba kay trending ba na Jessica Sofo ba. Ari da diri na botoy bata si Kilak. So yugo daghan ng tao. Pinakadamdam makakasa ta nagparking sa motor. Lo, dagkuaw sa balod ay. So here we are. Kalami. Okay mga bahay takpila sa galo. Uy, nanangligyog. Kung ano. Na, mabitang nagkalo ko. Isa ka limang hood. Duty para patay ka lunis. Okay mga bahay, maoni sitwasyon dire. Yating uwan. So okay, ngita tagis dami. Di mo ka mukha og swaki, di ba? Yung swaki, sir. So, wow, grabe na ng tao. Oh my god, lapos pa nga to. Tangan pa sunrise. Mauni sitwasyon dire kay kusog kay hangin pa. I think pengon sunrise on nindot kay sa nani. Dai mo tanan to dali. Gitatag mati mo. Ano ba? Sudanan. Uso ukon. Swaki kasagaran og kanto yung. Nice na. Si urchin. Ano isda? Pilong, punta na. Kila isda? Day. 350? Pila natin? 380? 380. 380 ko na. Karo pa namatay? Banto gram, ragi. Gihaya pa siya. Gihaya pa. Okay. Terus kita na kandila. Bula bugaw eh. Ay, kwan. Saang. Ay, saang ga. Dito eh. Pila ng saang te? 20, sir. 20. Namin tag 150, sir. O, mga sari-sari, sir. May. Saang. Kita ba saang? Sabi yung pagka-concept ko ano, papainit tiyan ba? Lahi, tao. Hindi ka nalaki sa siyo. Ay, tigtuyok ta mga bay. Bunsay ko ad kay di bisa ko ganan mong kaon niya kung asawa di kaon. Yeah, di man siya mo kaon o saang o urchin. So, hell. Uy, gupog balay yan eh. Kaki sa kaning balay dito. Na siya sa kuan. So, in fairness ha, bapo kayo mga bay. Price wise is da dili di siya baho, dili siya. I thought nga hugaw, I thought nga kanang medyo kay merkado ba. But in fairness limpyo. Presentable kayo. Not that bad. I mean, labaw pas not that bad, nindot siya. It's a unique experience sa mga merkado. Although ang isda, I'd say mas barato gyud lapu-lapu. But other stuff nga mas presko, wala kayo isda daghang saang og kuan, saang og tuyom og swaki, which is barato rin noon kayo. Not that bad. Uy, sam ni kani baligya pang pamahaw. Kuan ni unsa tawag na? Kana ba? Sir, Unsa ni te? buto, balangoy. Bilangoy pila ni? 50. 50. Ito na. Simon. Yan na lang. Yan lang tayo, balik namin. Sige. Pilang 200 po. 200. Waki. Ito yung boss. Sana lang yun. Pila lang to yung boss? 200. 200. Aso. Pre nyo, gibutangan nila mga bangko mga bay. So kung bate kayo, naghanap vlogger dire.
Daghang kay vlogger kadi ka nag-iisa. Crabs bitaw kung gipangita bitaw. Kung maka-timing ta mo sige din among gityan ni mga bay. Gawa sa isda di kay kung mahilig mo kaon na swaki to yung kaon man but if di mo kaon ng pares di lang po ko. Crabs di ay kaya tunuan ni gabot sa balay. Ngita tag crabs mina. Mga bay asa tam kakitag crabs ani mga bay. Limpyo ba ang dagat? In fairness, wala kayo yung mga plastic-plastic ilagi siguro ng limpyohan ay. Kung maligog dagat pero may reset. Maligo mo mga bay pati bugnaw. Lupas pas bugnaw, dagko yung balod. Laki ha. Talaba. Talaba. Bro, ay dagan magasto. Talaba. Talaba. Scallop, ma'am. Ready to eat na lang. Wait, wala pa maluto. Hindi na ka pa maluto ba? Sir, thank you, sir. Pinang scallop Anong liit ng tali? Pili. Kanang wala. Wait, wala hilaw dia? Hilaw. Steam na mo ka Steam na nito na dan? Fresh. Oo, katong hilaw dito. Ngita tayo sa balik lang ta. Goto na yung scallop. May kahumanukuan. Why, hilaw? Kaangon sir. Bay, kamuti na yun. Bay, kamuti di. Pwede kamuti. Pila? 30. Oh, 30 kamuti mga bay. Napay isda eh. Pupamahaw. Di ka pwede kamuti na eh. Kamote 30, good. Nani? Ano? Naging vlogger oh. Bilang kap. Kwentang budbud ah. Skintang budbud lang. Ang kamote 30. Budbud. Kuwan, pamahaw ba? Sige, tuyok sa. Daghanag. Patay tuyok ka na eh. Ay mga bay, nagito yung nakitaan. Pila na? 90 mo. 90. Ang sige rin, sorry? Scallop. Scallop sila. Scallop. Bintang. Oh, nabinta. Palita di? Palita, mintras. Bapar muro. Tori, balik mo. Ano na niya? Sisa. Kuan eh. Kanang hilaw. Ilaw pa. Steam, 20 yan ang Ah, dili rin. Ilaw ang mga day. Kaya mo mang toast balay. Scallop? Ilang kilo ba? Ang saan siya? Nabinta nila? Oo, pwede sa kilo. Tamis ka ng Ang scallop, kini. Nabinta. Kana lang scallop. Ayun lang ang kambal. Pila ni? Talaba mo nila? Pila kilaw? Nabinta gapon. Imbaw, ma'am. Kuan. Dili oy, giaysan na labli na. Di pa man na siya madaot to, mga ibiyahig mga sa kuras. Di pa man na. O dera day mga madaot, ibiyahig ko sa kuras mga bay. So kubatira. Binta. Uy, di pa nilang bay. Di lang bay. Gabi pa daw. Di ka mapalit sa kasagbi? Katong kuan pa. Mga lagi friends yung mama. Ito mga bay mga hintay na kasagbi. Pilang kilos kasagbi? 200 na ulo. Usual. Sa Mandawi wala. Ito ang tanong pala. Bukan na din. Mauro mo na. 200 ang kilos kasag mga bay. So, yeah, ano, naibata o baligya. Ay, nako. $280 ma'am. 280 ang bangus. Ito, gagmay mo marakuan eh. Kung sa man siya? Kuya, kanina ni. Kuan, bagongon sa bagongon. Pilang kilo na? Pasabaw? Pasabaw na? Oh. Sabaw. Lami tayo na tunuan sir. Ay, tuod no? Tunuan? Kung sa man lugiton na ni siya? Kuan ang tempulan. Unya supsupon. Gawas tang unod. Siya lagi, kakabantay ko ni tunuan man ni? Oh, tunuan. Tunuan na siya. Dili madaot ang ibiyahe pa tapos sa oras pa. Dili naman. Basta di lang. Di, palitin ko ni ako sa akong utangan ng kontuno kay kani ato nang iubin. Kana to na tunuan. Di kumpay to ng bangus kaya daghan na nas kani kay buwan nito.
Tagpila kayong kilo na kaya? 80 sir. Dahil ko sabi palihok. Putlon? Putlon sige ito yung Putlon ang tumoy. Putlon ni mong tumoy. Oh, Nya dayon madana nagsupsop. madanang suksok. Oh, madara ka po. Putlon dyan niya. Kita ko ano sa restaurant ko. 15. 80. Okay kaya. 80 kilo. Pwede raw 170. Kung kaliti lang siya, ato lang kon. Oh, dili laki. Oh, so pala, sige na. Ito na to siya, 175. Ay, no, mga bay. Grab, worth it, sorry. Yung mga pangatong pagani. Maski gibog na tagi-uwan, worth it ragid siya. Kay, takhan ng drone, naglupad-lupad. Atong usabang atong kuhan settings kay murag ayag ra kayo. Tag palit tag isda mga bay. Ito nga kilo lang atong ipalit. Kila? 50. Ito nga kilo lang atong ipalit. Okay mga bay, human na kita dire. Dagan itag na palit. Isda, scallops and shells. Dagan kita na palit mga bay. Diri na lang sa takutob mga bay, mga Inday. Thank you for watching. This video has a part 2 diayakoy post next week. Please watch it pud. Adto ta sa Shell by the Sea after Diri. Thank you sa pagkuyog, and remember, one ride, one catch, one bite at a time.